What's up, what's up, what's up? Madlang mga ka-asenso! All over the Philippines and all over the world. Itune ng radyo sa Kings Radio. Na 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 Sana namang napakasarap na bonding moment sa pananghalian dahil eto na nga ang Kings Tanghali na. Aya, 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 come on, drink it like Molly. Ay, grabe na ginangdagan sa panahon karon, Kuya Koy. Tama ka dyan yan. Grabe ka paspas no. Maragbag lang Lunes. Bernes na meron, uy. Naunsa naman yung panahon, uy. Makulbaan naman tani. Nagkadugay mo ragamay na lang ang atong pananatili sa mundo. kadlok yan, no? Sa una, itong mga bata pa ta, masig kung kanus apa, makumutiguwang, uy, kumusta pa, makagraduate og college, uy, karon na college na to, nakagraduate na to, yawa tayong mga sapat na trabaho. Makaingon ka sa mga kaugalingon, Lord, gusto kong balik pagkabata, walay problema, dula-dula lang. Karon murag makaingon na yung nga. Murag ginadali ang tanan. Oo. Sa una, malipay pa ta kay tungod ka na bitaw nga moabot na ang weekend kay tungod karang Sabado ug Domingo makauban na to atong mga amigo magdula-dula. Pero makulbaan na ka karang hapit na weekend. Bayro nun na po. Ang tabang. Maabot na ganing weekend nga. Mura naghapit og katapusan, magpangurog na dayon ta. Oo, di ba? Mukaging na dahil na to ang mga kamot kay magunahon na ta nga, Lord, kulang pa man among sweldo, Lord, uy. Katapusan na po di ay. Magbayad na po may tubig o suga. Bayad na po may boarding house. Bayad na po may anig internet. Unya ang imuhang sweldo, Ginoo ko. Sa una malipay ta makasweldo karon makulbaan na ta kay pag magsweldo maikaakibat nga bayro nun. Tabang. Kay kapoy na me. Nganong paspas na kayong dagan sa mundo. Tapos gagapon na biyahe mi ni Kukoy no kay nangita mig racket ba. Pag di pa may mag-aircon mo ramig maluto sa sakyan. Gitry na mo nga i-open lang sa natong window yan kay para dili ta kay kasog gasolina ba. Ay lagi open na mo no mura man may mga binangkal nga giluto o gihornohan. Init kayo. Lord, mao na ba ning rehearsal? Mao naman tingali ning rehearsal yan. Rehearsal na ba ni? Para dili na kayo may makurat-kuratan og puhon og impyerno nagkalit. Grabe bitaw yun, no? Paspas bitaw kayo. Muralag og kanang muralag ni hapit ang February ni Marso. Tapos karong Marso, Hapit na tunga-tunga sa Marso. Panabangi. Pas-pas kay panahon pero wa pagyapon na bago atong kilabuhi. Ikaw kasenso, unsay naramdaman nimo karon? Unsay dakong pagbag-o sa kalibutan karon? Mao na nag-post mi dito sa kuan sa Kings Radio Philippines na naka-live stream karon unya napunta diray post. Kung papiliun daw ka, kunwari, night-time machine, Kokoy Martin. O, kasenso, kung night-time machine, oo. Unsay mong piliun? Mubalik sa past? Sa imong nakaraan? Or moagto na diretso sa future? Answer ra gunin ninyo na. Oo, magpaano ta dira, magpa-poll question ta. Kay kagahapon man gud nadungog na ko si Kuya Kim ko yan, na-amaze ko ba kay ang US nagpadala na pud og another spaceship paingon sa moon. So si Neil Armstrong ang pinaka first nga astronaut nga nakalanding sa moon. Kagahapon another na pud ang gipadala sa US. O, ano na, Philippines? Ano sa mata magpadala dito sa moon? Kaya basig,
mao na ni preparation init na biya kayo basta nakahuna na ning mga taga US nga init naman oy murag pasa lang sa ta sa earth mag-moon na sa ta. Kay ang moon dito ano kay naa di part sa moon nga bugnaw koy. Oo, mo to nasayra na mo nga ala naa di part sa moon nga medyo naga-ice. So gina-research karon sa US. Actually, ang China, Korea, Japan, po na sila nakapatong na po na ang ilang spaceship dito sa kuan, sa moon. Oo. Ang Pilipinas, naghuna-huna pa mi kung kinsay mo una og adto sa moon. Kay di man gud makayag tabanog-tabanog lang. Tabanog pa man gud ang nabuhat sa Pilipinas. Mabugto ang PC kung nanata dito sa outer layer ganiyan. Oo, kay igang na ba yan, masunog ang PC kung wari mo sakay na tagtabanog pa ingog moon. Kay di pa na to ma-afford ang mga bakal. Ay na po na balita nga na unidentified flying object nga nahulog dito sa Coastal Road. Nabalita gahapon nga na din nakakita nga na ay unidentified aircraft nga nahulog pero ayon sa balita, char. Tinuod ni ko tinuod ni kay nikatag man ni sa social media kagahapon na syempre makakuan ba kay ta na nahulog pero di na masuta kung asa dapit pero ang nakita nila nga dito daw dapit sa coastal. Mao to nag search and warrant operation. Gidakop search and rescue di ay. Kay basig na alien ba. Mutuo ba kag extraterrestrial yan? Mutuo ko ana mutuom kay tagwak-wak gani. Extraterrestrial pa kaya. Oh, mao na sila na UFO na ano na yung mga sites na kanang na mga mapicturean ng mga UFO mga unidentified flying object dira sa coastal daw. Ambot kung mapamatud-an ba ni nila o ito ba ay katang isip lamang. Pero ang pag-agto sa moon, dili gid katang isip ko, di ba? Oo, dili gid katang isip kay ang US nagpadala gid dito og usa ka kanang kuan, no? Kanay nga nakaagto, nakakita gid na naka-landing sa moon. Moon gid biyakat. Moon gid to, boy. Moon lagi to, eh. Gibalita gani no, si Kuya Kim Koy, no? Ay si Kuya Kim nga ang Pilipinas kailan kaya magkakaroon ng pagkakataon na makahapit sa moon? Oo. Hapit lang, ayo lang og puyo dito sa moon. Oo. Ayan, ang atong poll flash. Natay poll question no, naka-post na sa tuang Kings Radio Philippines na kuan live streaming. Oo.